Maayong adlaw mga suking tigpaminaw. Bahala na lang og dili mo maminaw og mo tan-aw. Magpadayon gihapon mi sa among mga gipangbuhat aron kamo makahibaw. Kay kining among mga kinabuhi daw sama sa kabaw. Walay kahumanan ang mga buluhaton sa matag adlaw. Ug samtang busy kayo si Rumrum sa iyang pagpanahi, magluto usab ako og mga pagkaon nga grabe kalami. Adobo og humba mao ang amo ang putahi. Humba humot nga baboy. Parisan dayon sa mais nga kanon. Impas na sab ang diet mga igsuon. Ambot ba nga kining humba pagkalami gyud kaunon? Daghan kaayong mga lamas ang ato ang andamon. Apan dili gyud hinuon kamahayan kung mao ang ato ang kanunayon nga sudanon. Kay maabtan pa man gyud ni sunod tuig pohon. Ilabi na kung atong tipiron ato lang simot-simhoton. Mao kini ang sikreto para ang atong humba dili mahurot mga igsuon. Ang pagluto dinhi sa kusina mao gyud ang ako ang paborito nga pagabuhaton. Kay busy man si Rumrum sa iyang mga tahiunon, syempre ako siya lutuan og lami nga mga pagkaon. Sama ning adobo ug humba mao gid ni ang iyang paborito nga sudanon. Salamat gayud sa Ginoo sa mga grasya nga iyang gipatigayon. Og pilay sugilanon ready na gyud in town ang ato ang adobohonon. Ato maning gilat-andaan aron humok ang ato ang adobohon. Gawas nga humok na siya kaunon, crunchy pagid kaayo in town mga igsuon. Ug ang mga lamas sa atong humbaonon ato nang sagul-sagulon. Ang pagtimpla sa humba ato lang gayud nang usahon para usab mabalanse ang iyahang kalamion. Humba sa Bisaya pa humot nga baboy. Bahala na lang og manambukta nga murag baboy. Ang importante lami kaayo ang ato ang paglamoy-lamoy. Og di ara kompleto ng atong humba mga undoy. Kung ako ang magluto, dugay gyud mahuman. Apan ang resulta dili gyud kamahayan. Kay sa kalami mabusdik gyud ang imuhang tiyan. Busa si Rumrum ni kayod usa siya og taman. Kay magpagutom usa siya daan. Og samtang ang humba gisigaan, ang pag-adobo ato nang sugdan. Kay si Rumrum ang humba ang iyahang ganahan, samtang ako ang adobo usab ang ako ang paborito kaayo nga sudan. Mao nga karong kabuntagon ako na lang giduha ang ako ang lutuanan. Kay lain-lain man gid in town kami og ganahan nga sudan. Og dili na lang kita maglangan. Kay gigutom na gid in town ang atong mga kabitukan. Nahala ang pagsukad ato nang sugdan. Kay sa pagkaon kami na gid in town naghinam-hinam. Kay ikahuman na mo og kaon ako na usab mo adto sa ako ang trabahoan. Grabe nga pagpaningkamot gayud ang amo ang gipuntiryahan. Kay mamundar gid ta og sayo mintras lig-on pang ato ang mga kabukugan. Ug salamat sa tanan. God bless everyone.